Duha ka isla sa lalawigan sa Sugbo ang among gibisita. Ang isla sa Camotes ug isla sa Bantayan aron susihon ang pipila nga nakabenepisyo sa programa nga Sugbo Negosyo. Kumusta naman sila? Nakasugod na ba sila sa ilang mga gagmay nga negosyo? Si Marilu Nodalo, taga Barangay Poblasyon, lungsod sa San Francisco sa isla sa Camotes. Usa siya ka school teacher. Apan mas gipili niya nga magnegosyo ug iya gayud nga napundar ang iyang gamay nga negosyo nga kusina sa Negra. Matud niya nga nagsugod ang iyang negosyo tungod sa iyang hilig sa pagluto. Gani kaniadtong estudyante pa siya, mudawat na siya og order sa iyang mga silingan ug mga suod nga higala. Ang iyang kita maoy iyang dugang pangbayad sa eskwelahan ug sa iyang pang-adlaw-adlaw nga galastuhan. Taas kayo kung kanang panlantaw gud aning ilang mga programa daghan kayo magnatabangan. Ako gani sa ko galing nga wagid ko magdahom nga usa ko nga makadawat. Anyway, ang grasya mo duura gyud og siguro og mo kanang mohimo lang sad kag maayo, makadawat gid kag maayo. Tungod sa iyang paningkamot, nakatigom siya og gamay nga salapi hangtod nga iyang nahuna-hunaan nga mangita og pwesto dapit sa universidad, diin siya nagtungha kay gusto niya makatabang sa mga estudyante pinaagi sa pagbaligya sa pagkaon nga swak sa budget. Apan tungod sa pandemya, wala pay face-to-face nga klase. Hinungdan nga nahunong ug nihinay ang kusina sa Negra. Aduna siya gamay nga online orders. Hangtod nga nakapasar siya sa Sugbo Negosyo. Nakadawat siya og 10,000 pesos nga puhunan ug iya kini gigamit aron bangunon ug palambuon ang iyang gamay nga kusina. Sa katong mga wala pay trabaho, naglisod karon, ayaw lang gid mo pagkawalag paglaom. Moabot ra ninyo ang tabang. Hinaot og moabot ninyo ang tabang gamiton ninyo sa maayo. Inyo gyud gamiton ba ang diskarte? Gawas ni Marilu, swerte usab nga natabangan sa maong programa si Nanay Conchita Estrera nga taga West Poblasyon sa maong lungsod. Nakadawat siya og card nga nagkantidad og 10,000 pesos nga iyang gigamit alang sa negosyo nga sari-sari store. Napuno na. Napuno na. Kasi sikin punon imo ko anay tindahan eh. Samtang didto sa isla sa Bantayan, si Jennifer Carabio, taga Purok Kalambuan, lungsod sa Santa Fe. 20,000 ka pesos ang kantidad sa Sugbo Negosyo card ang iyang nadawat. Iyang gipuhunan sa iyang gipangandoy nga bake shop. Matud ni Jennifer nga aduna sila'y resto bar sa una sa iyang langyaw nga bana. Apan sirado na kini karon tungod kay wala na may mga turista kaayo nga mobisita sa ilang matahom nga isla. Tungod kay hilig yun niya ang baking, nahuna-hunaan niya nga ang puhunan nga iyang nadawat maoy iyang gamiton pagpalit sa kagamitan aron magsugod na siya sa iyang negosyo. Hinuon, sub-sub na siya nga namaligya og cakes online. Gani, agi og pasalamat, mitunol siya og cake ni Gobernador Gwen Garcia isip token of appreciation. Dako kayo ang akong kalipay nga naapil ako sa Sugbo Negosyo og dako kayo ini nga tabang. Bago pa man ko nakakumpra last week ra nya karon ang ako aparong gi-bake giluto ang akong gi-offer akong token of appreciation kay Governor Gwen Garcia og kay SB Kerry Simora. Si Marilu, Nanay Conchita ug si Jennifer. Pipila lang sila sa mga swerte nga natabangan sa Sugbo Negosyo program. Lahi-lahi man ang ilang negosyo, apan pareho sila nga naningkamot aron nga palambuon ang tagsa-tagsa nila nga gipangandoy nga negosyo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.